Natala sa Rio de Janeiro sa nasod sa Brazil ang usa ka record-breaking nga heat level 4 nga miabot ngadto sa 111 degrees Fahrenheit sa nilabay nga Pebrero 18 oras sa nisgutang lugar. Hinungdan nga gisa ka gilayon sa lokal nga otoridad ang heat 4 alert sa pinakaunang higayon. Tungod sa hilabihang kainit nga nasinati sagad sa mga katawhan sa nisgutang lugar, may bisita sa mga kabaybayunan og nagpadagat og bigamit usab sa mga public fountains og water hoses sa aron nga magpabugnaw. Mo kini ang giila nga pinakataas nga temperatura nga natala sa nasod human nga nasugdan ng climate alert system na po katuig na ang milabay. Ang ikaduhang pinakataas nga temperatura na sinati sa nilabay nga Nobyembre tuig 2023 nga adunay 43.8 degrees Celsius. Daling gitukod sa mga city officials ang hydration stations, lakip na pagpangandam sa public health system sa nasod nga moatiman sa pagsaka sa mga kaso sa heat-related concerns.